nanang imong sinina. Ako'y nangunay paghipos, ana. Tanawa, kung doon na ba'y kuwang ni ana. Ganun naaman ninyo ang akong bag. Obvious ba? Layas din hiday? Wa kay luna ing bayat! Di ko manaog. Di ko mubiyan ni ining baya kung huwag kasayuran si Ramil. O sa may gusto nimo? Ha? Guruyon ka na mo dito sa gawas? Di ko manaog, Ma'am Carmi. Kung di ko kauban si Ramil. Hain ka man. Wala ako'y nakalimutan da. Dili ka angay ni Ramil! Pagita. Ang pobre na sama nimo, angay lang sa mga pobre! Mami, please. Ayoko gingnain eh. Nagdrama, tita. Dili man nimo madanga sa imong luha, day! Ha? Makig-kompetensya ka sa mga artista? Ay! Ayoko na patuga-tuga! Dili makapasar ang imong acting! Layas na. Layas na! Layas! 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 Minggoy! Minggoy! Dong! Kadirat lang, Dong! Oh, Dong! Ibalik mo lagi ko, Dong. Nalimtan ako ang resume, Minggoy. Ako sa bahay. Sige, Dong. My Lord, magkakabutos na karambulas taan. Makatiya! Unsay buot ipasagot ini? Si Deb. Dinig ka lang, ha? Unsa kini binuang mo, mami? Nanghinubra ka na! Napatay mo lang ang among anak ni Lea! Namatay na si Daddy! Wa ka gihapon ba tagdaw? Palayasa ka ng babaybana din eh! Aron magpalinahon kita ni Baya! Asawa ko na si Lea. Ako ang nagpadayon niya dinhi ug ako rasat ang dunay katungod nga mupalayas niya. Yes! Pagpili, Ramil! Ako o gagatong properties o ka ng patay gutom! Kung nagtuo kang ikaw ang akong pilion ug ang gipanghambog mong properties, nasayop ka, mami. Pilion ko pang magkamang sa kalisod. Basta di lang mawa na ko ang akong asawa. Ingon anak ko kamahal si Lea, mami. Sweetheart, tabangi ko yung pakis sa mga butang. Dili ko ka angay malipay anak bay.
Ngano nakaingon man ka na bay? Dili pa man na klaro. Gingnan ram ka nga tawagon ka. Oo. Nangayon ko itong number. Yan, ihangyo ko ni Nanadidja nga ilan lang number mo akong ihatag. O lagi. Dili pa ka anging malipay. Kay basi unyag mapaso ka lang. Pero bay, di gyapon ko magpakawa sa paglaom. Sa di mga adlaw, manawag na ako si Mrs. Mercader. O magsulti na siya kung kanos ako magsugod ng trabaho. Oh, sige na bay. Adto na ta, balik ta sa itong sa pilya ba? Sige. Pabiling ka lang din, Ramil. Kung asa ka to ako. Ano iangin ang imong kaugalingon? Ako raman ang gusto nilang mubiya din, hiba. Kung asa ang asawa, tuwa ang bana. Maangin ka lang ako. Maangin gud ko kay bana man ko nimo. Sorry ha. Nag-alis gusto hinuon mo si mama nimo. Tungod lang nako. No. Ako ang angay mangayog pasaylo nimo. Kay gipakitaan kanila ni mami og dili maayong pamatasan. Naanad naman ko ba? Mao nga ayaw lang ko kabalaki. I'm really sorry, sweetheart. I love you. I love you too, Ramil. Kaya go nila ng gawas, tita. Iha, hatagan na natog chance. Nagtambaw pa tingali si Ramil sa pagsudong sa iyang kwarto. Mahal gid ay ni Ramil si Leia, tita. Mahal? Ambot lang, iha. Ambot lang, di ba ka mo layat sa bintana ng iyang gugma? Kung magkalisod-lisod na sila? Maayo gid unta kun hangtod sa ilang puyan magkalisod-lisod si Ramil, tita. Aw, anak gid diha mag-agi, iha. Dili ba daghan man bay? Katupang bay nga gipatukod ni Tito Al nga inyong gibiyaan. Oh, don't worry, iha. Gipangitaan ko na to buyer. Og dili mahitabo nga adto dito mo diretso o dito mo puyo si Ramil. Og katupang bay nga bagong gipatukod ni Lola Claudia before siya nilarga sa Amerika. Ako'y magbuot kung kinsay akong papuyo na itong baya, iha. Og dili ko masugot nga adto si Ramil kuyog sa patay gutom. Mangita kog paagi nga magkamang sila sa yuta, iha. Kuan ba? Sila ba si Miss Puloy o si Ma'am Carmi? Nag-inom uloy. Dan itsumsuman. Na, wa ka kadji, oy. Pag sabot-sabot ko ipasabot ang ako ba? Wa ba ka na sila makonsensyas na tabong dahiliya? Nagkatong patay gutom mo iyang gipili. Mo iyang giprioritize. Kay nako nga iyang inahan. Don't you worry, tita. Dili makaanto si Ramil sa kalisod. Ipa-freeze naman ka ni mong iyang ATM account ug ang deposit account sa bangko. Humana, iha. Dili na maka-withdraw si Ramil bisag usa ka dako sa iyang savings account. Ano bitong nagdaman mo bag, uy? Mipahawa na mi sa mo, Jody. Nahadlo ko makasukol ko sa akong inahan tungod sa pagdagdaog ang Leah. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man
ang